Na-feature na nato din sa Balitang Bisda, karon lang bago yun magapuso ang obra sa usa ka artista. Gani ang iyahang mga nahimo nagkadanisab pag-ayo sa pagtagad sa mga netizens sa social media. Apan daghan pagayo di ay ang kaya niyang himuon ug ato kining sayran pinaagi ni ining report. Bag-o lang nag-viral sa social media ang mga artwork ni Mark Brua. Mga cutouts kini ug ang nagkadaiyang historical landmarks dinhi sa Sugbo ang gihimo niyang background sa iyang mga drawings. Sama na lang ni ining artwork diin ang nahimong gawna sa iyang subject mao ang mga buwak sa Fort San Pedro. Samtang kining usa, gown ni Miss Universe Catriona Gray apan mga kandila ra di ay sa Basilica Minore del Santo Niño. Apan dili lang kutob sa cutouts ang kaya niyang mahimo kay hasta ang nagkalain-laing mga butang makamugna na di ay og nindot nga resulta. Sama ni ining mga buwak, mga dahon ug uban pa. Pwede na mo gamit og food anang dili jud sa usual anang everyday anang tawagan na ay sige mo gamit og food kay sayang man sad kaayo daghan pa kay gamiton so much better if kung say makita sa gawas like dahon kana pwede sa nagyapon nang gamit. Matod ni Mark nga una niyang kuhaon ang anggulo sa drawing ug kun unsa ang angayan nga posisyon niini. Sa tinuod lang, trial and error, hangtod kini mapurma. Gidugang usab ni Mark nga na-inspire siya sa iyang mga gipanghimo gumikan sa usa ka sikat nga artist. Ug gani dihang misuway siya paghimo niini, daghan gayud ang mibilib sa iyang gipangmugna. Overwhelming na sad kay bisan dili ako friends kay maka-appreciate sila sa akong buhat. Uban ni Lian Sinkulan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisda.